Hello, mabungahong kabuntagon. Okay? So, live ta mga igsoon niya. Wa pa ko, dugay ko nag-start kay usok kay ulan. Ma-distract tas ulan ba? So, ako sa ni-share, no? Please share our live this morning. Seven viewers. Pinaya gamay kay kusog na kayo kay nguwan ning hinay na. Musta mga igsoon, pasensya no? Wala kay ta nag-live mga niaging adlaw kay busy kay kuy, grabe. Kay mga lakaw, na yung mga invitation ba. So sagdi lang kay karon nabakanti ko live ta. So ako sa ning tanawon diri be. Praise the Lord. So please share our live. Salamat igsoon, salamat sa mga nagtanaw diyan no. So palihog i-share atong live ako sa ning anak na ko eh. We have 50 viewers this time. Diyot sa okay. Basa sa tagkuan mga igsuon. Basa sa tagkuan ba? Alright, basa sa taog. Comments. Anyway, share our live. No, mayong buntag. Okay. Mayong buntag, Pastor. Sa mani, from Christy Filio. Blessed morning sa tanang viewers from Renelda Patron Hernan. Basa-basa sa tas comment ha. Kay taon na ta wala ka live. Ang shout out ni Brad Ralph Bitonio Galanida. Thank you, Brad. Bro, for typing at followers at highlights at everyone. Mayong buntag, Ming buntag. From Brother Joe Gallagher. Okay? And pleasant morning everyone watching from Bahamas. Okay? 10:19 in the evening. Oh, Bahamas. Okay? Lahi po ilang oras dito sa Bahamas, no? Thank you, Victorious Cuerbubel Arsenal.
Mayong buntag, Pastor, pirmi kuhulat sa imong live. From Sister Wendy Quadra. Thank you, Sister. God bless. Watching from Lutak, Naga Cebu, Janessa Di Soyo Clarin. And to shout out also to Brother Benz Galera. Amen. Praise the Lord. Igsoon. Shout out na ko tanang OFW di habi. Sa lain-laing nasod, no? Labi na sa mga naka-permanent resident, mga seaman, mga seafarer diha, no? So, dili gud basta-basta inyong sakripisyo. Namo sa kong pag-ampo mga igsoon, usamo sa rason nga nung magsigi kog live. Because, of course, I understand nga busy kay mo kanunay and sometimes wala mo'y panahon, no? Ang uban, mga OFW, walay panahon mo simba, trabaho. So, morning nga, namugna ning live na to igsoon. Good morning also, Brother Bradix Nazareno. Brad, good morning diha. Og maing buntag sa nimo Mami Bet Angudo from Davao. Sister Lorena Traya, good morning. Shout out na ko ako ang mga brad habi sa Cebu City Jail. Okay? Shout out na ko na sila Brad Aris, Brad Mago, iyang lovely wife nga si si Lovely. Brad Ibang, shout out Brad Ayan, Brad Kenneth, Brad Jao. Tanan dia, no? Maximum 12 katong gisudlan ako last time together with Brother Winston Lee. Nanulod mi dito igsoon, maximum 12 man to. Onya. Shout out sa mayor diha, onya. Tanan mga maximum 19 mamanghod ni Brad Jomar. Maximum 4 of course, shout out. And of course, shout out sa tanang mga jail officer and warden sa Cebu City Jail. Shout out sad sa ako ang mga team, akong team kauban nga mosulo diha from Living Water Christian Fellowship. Shout out, no? Headed by Pastora Ninette, sila si Pastor Jake Salamputan, Pastor Herman, sila Brad Adsel, Brad Louie, Brad Danilo, Brad Jerry, isa ko ba na? Brad Jimuel, Pastor, and sila Sister Jardin, Sister Sheila, Brother Adonis, basta daghan kami, Brother Andrew, sa team namo igsoon nga musulo diha. Shout out ninyong tanan. Okay? So akong gi-shout out sa akong mga brad sa Alpha Caparo. Okay? Advance 52nd anniversary and sa pagyud lunglib kanunay mga brad, ipataas na to Ginoo. Kay wala gyud lunglib kung way Ginoo, no? Shout out sa Seiya Skeptron in Arms. Sa man uban diri, tuloy basahon bi. Nadaghan na kayo. Shout out Morena Daitol, Thailand eh. Oh, di ko kalimutan eh. Maing buntag, Pastor, maminaw na sadmi sa pulong sa Diyos from Brother Danilo C. Igaw. Cagayan, masiguro ni. Salamat, Brad. God, good morning, Brad. Good morning, sa Diksoon, Juram ko. Pastor, papray lang ta ko sa papa o sa akong duha ka magsuon nga makailan na sa Ginoo. Sige, pray na to na salvation. Okay? Good morning, Pastor. Watching from Jubail, Saudi Arabia. Brother Ruel Espijo. Shout out from Makilala, North Cotabato. Salamat, Pastor, kay naka-live ka. Rico John Awi. Tabangi ko pastor nga mahiusa na mi sa akong boyfriend sa ngalan sa Ginoo. Okay, sige, ato tabangagam po na atong pictura niya. Okay. Praise the Lord. Pictura na ta. Okay. Alright, so asa pa man eh. Maing buntag dia, Pastor James. Salamat sa Ginoo nakatanaw na po ko sa mong live from Abilia, Bird, John Del Boone. Okay. Maria Niere. Blessed morning, Pastor. Shout out sa New Zealand. Shout out na akong New Zealand. Tanang followers na to dia. Please pray nga maka-work na ko. Salamat. Okay. Nakaka sa New Zealand. Shout out sa, speaking of New Zealand, shout out sa nako si Brother Luisito Webes o si Sister Richel, kauban sa ilang duha ka anak, no? Nani sila sa New Zealand. Naka-permanent resident, okay? Mayang buntag, Pastor, watching from Hong Kong, Sister Marjorie D. Timbogan. Ampeng igsoon, God bless, Timbogan, okay. Good morning, Pastor, shout out. Shout out the Naira Vlogs, okay? Again, the Naira Vlogs, shout out, and good morning as well. Okay? So, akong shout out atong mga subscribers, be?
og mga star senders, mga followers, welcome kayo mo mga new followers in this page. Wala tayo pataas relihiyon unya, wala sa tanang hilabot og relihiyon o mga pundok lain. So naidaghang mga bashers na to, shout outs tanang mga bashers. Padayon lang mo bas kay padayon sa mig kay normal man na, no? So ang importante ato silang girespeto unya, wala tanang hilabot. I never mention specific name of a religion here sa mga live na to or even sa mga videos na ako igsoon kay kanila laging naglabi atong respeto, no? Pero usahay kay unahan man ta nila ilaha ra pud na, usahay mo tubag ta pero di man sila maminaw kay ilaha pud na, no? So ang importante igsoon mao bitan akong gingon ang importante na to ani atong kinabuhi panalangin sa uban, atong kinabuhi gikuhaan og leksyon sa uban or nahimo tang motivation sa uban or inspiration nga moduo sila sa Ginoo kay wa man ay iasa man nang magsigita og pangaway pangilabot sa uban nga mga relihiyon mao ni sakto ta pero atong kinabuhi di ta maayong ehemplo useless gyapon na, no? Mao na nga kita igsoon na may mangbas nako. Pasalamat sa ko sa mga bashers kay usa na sila nga naghatag na akong motivation nga magpadayon kay ang mga bashers magud igsoon ilhana na nga effective ta ang kahoy nga walay bunga di na batuon. Amen. Natandog lang sila pero padayon ta. Normal ra man naka-built in na nato igsoon mga bashers. Praise the Lord, may buntag pastor, shout out. So mani, ahong pamilya Lucica og Baratas watching from Macau. Okay, nakaana na sad mig Macau igsoon kauban sa kong asawa. Sa dihang na-invite ko og Hong Kong sa una, ning laag mig Macau. Okay? Okay, shout out no Jonah Flor, Baratas, Lucica, and of course Lucica og Baratas family daw. Pilar? Oh, sa Pilar Bohol, no? Shout outs tanang mga pamilya diha sa Lucica og Baratas, Pilar Bohol. Greetings from Sister Jonah Flor, Baratas, Lucica, watching from Macau. Macau igso nakaanha mi diha nagkuan rami. Ferry may tawag ato og diri sa Bohol, barko. From Hong Kong to Macau. Okay, diha mi sauna. Diha mi nakaagi mi dahil so nakaana mi. Watching from Iloilo, Inday Josie Jotia. And shout out din ako ang Dawahon Islands of Southern Leyte. Shout out to Sister Lilia o Brad PD Pinola. Og sa ilang ambungan, guwapo, matso, dinihugan, nga lagad sa Ginoda si Pastor Marlon Kutamura. Good morning also Brother Hilario Mendoza and to Bro Sulayaw, good morning. And Rena Del, good morning. So on. Pwede ko patabang ampo, Pastor, unsa man na sa akong pagbahay pa Mindanao kay Muskwela ko og seminaryo. Wow, nindot ni Bro Sulayaw. Okay, tabang nga ampo ni Mindanao, no? Bible School. Maing buntag, Pastor in Nijon. Abantit padayon ta birahan na to ng mga lihok sa kaaway. Praise the Lord. Maing buntag sa Brad, kanunay gini ba akong Brad, long live kay ni si Brother Elmer Riquelo Batulanon. Okay? God placed us exactly we are for a reason, even when it feels hard, different or not what expected. He calls us to trust Him, grow sa pagod, see more man, okay, for His glory where we are. Amen. Victory Chapel, Taguluan, Misamis Oriental. Pastor Lapas Jemuel. Okay, shout out naman ako ganina, Brad. Good morning, brother. God bless you always. God bless you more. MCT Pao. Blessed morning, Pastor. Okay, so akong shout out ang mga kapulisan nan audia. Tanang mga kapulisan Luzon, Visayas, and Mindanao, Camp Usmeña, Cebu, sa Muadri, sa Barracks. So, Police Lieutenant Colonel si Chief Newis, Brad na kuna sa SIAS, Captain in Arms. And of course, akong shout out dahil si Brother Lord James Talingting, magsigig send og stars and one of our subscribers. God bless you more, brother. And shout out ako mong station diri sa Clarin Police Station og sa amo ang hepe nga si Police Lieutenant Chief Amba, ug akong gi-shout out ang tanang mga kagawa diri sa lungsod sa Clarin ug amo ang mayor nga duol pod kong dughan si Mayor Engineer Eugene Ibarra ug si ang bahis namo si Friends Kamatso ug sa tanang mga kagawad sa lungsod namo diri. Kana sila mga amigo nako na igsoon. Medyo suod-suod na nila. Praise the Lord. Let's start. Anyway, listen, before we pray, I just want to encourage everyone again to
to share our live or to mention your friends and loved ones here in the comment section. Or you can also type at followers at highlights at everyone. Ug sa wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, ang YouTube channel, ang makita ninyo igsuon ang link na sa caption ani. Free ra ni igsuon. Ang uban nga ning subscribe diri, wa na nako sugua, kabantay mo. Kita mo sa uban nga please subscribe. Ako wala ko muingon ninyo nga mo subscribe mo ani kay nani bayad ang free ang YouTube, no? That is why I encourage everyone to subscribe sa YouTube channel, free ra na. Kay nga naman inighuman ani igsoon, ako ni siyang i-download kay mawala ra man ni in 30 days, so sayang kayo, no? So mo na, no? So shout out tanang followers din nato, 119,000 followers of Mabungahong Kristohanon, og 16,000 or 15,000 na ba to sa Mabungahong Kristohanon 2.0. Duha atong gigamit ron igsoon nga live tungod kay naay ubang mga followers nato nga wala dire sa Mabungahong Kristohanon nga walay 2.0. So duha ni atong gigamit, either anang duha active na nato igsoon. Watching from Panabo City, Davao, Jess De Castro, dalay ko ng Diyos, amen. Okay, let's pray igsoon. Anyway, atong tema, no? Paminaw mo. At atong topic karon igsoon is about the evidence of salvation. Kay nowadays daghan kay ning ingon nga sila sakto ug sila naluwas. Now, this morning, let's talk about what are the evidences of salvation. Kay dili pwede nang moingon tagluwas na ta nya way ebidensya. Kay kung arita sa korte, ako igsoon kabalo naman mo nga I was a former criminology student. So nami gitawag og subject nga law, balaod ba? Unya sa korte, dili ka basta-basta mahimong mapamatud-an na ang usa ka ebidensya or ang usa ka pag-akusar nimo bitaw nga naa kay i-present didto ba nga witness kintay ka, no, sa usa ka krimen. Dili ka mahimong epektibo kung wala ka ebidensya nga lig-on. The same as nato mga Kristohanon, mga nakagrasya sa kaluwasan ba, no? Di pwede nga moingon tagluwas na ta but we don't have any evidence to show to all of the people around us, no? Mo na nga atong isgutan karon the evidence of salvation. Naa na ebidensya. Pasultiyo na tong Biblia igsoon kay lison ng bakba ratataman. Amen. Okay, so let's pray. While waiting for the others, we have 108 viewers this time. Okay, let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, for your goodness, for your unfailing love, for your mercy that new every morning. The first blessing in the morning is the gift of life. So thank you so much, Lord. Buhi pa kami. Imuming gipukaw. Daghan na nga matay karong adlaw, Lord. Wala na kamata. Wala na ka-enjoy sa libreng gininhawa, Ginoo. Wala na nakita nila, Ginoo, ang subang, Ginoo, sa adlaw. Kay mitaliwan na sila nining kalibutan. Apan kami gipukaw nimo. Imong gitagaag laing higayon aron mag-enjoy sa libreng gininhawa, mag-enjoy sa gasa sa kinabuhi. So Lord, salamat kayo. Og nining taknaa mamalandong na usab mi Ginoo sa imong balaang pulong. Nasayod kami nga balaan kini kaayo, ikaw kini among isgutan. So Lord God, sa dili pa mi magpadayon, susiha among kasing-kasing, search our hearts, our feelings, our emotion, our mind, Lord God, and when you find something unpleasing or negative within, Lord God, please cleanse us, limpyuhi mi, pasaylo mi Ginoo. Sahay Ginoo tungod kay dili mi perpekto na mga panahon nga nagtuo mig sakto mi pansayop de mis pananaw nimo. So Lord God, pasaylo mi andama mong panudlanan nga espirituhanon aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo this morning. I-bless tanang viewers, Lord God, tanang listeners karon Ginoo, bisan asang dapita panalangini Ginoo. As we listen to your word this morning, let it be that your presence will be filled in our hearts. And the manifestation of the Holy Spirit among mabati, imong presensya, imong gahom. Holy Spirit, let your will be done. You are our special guest sa among pagabuhaton karon. Ikaw lamang mong ipataas, Ginoo. Wala mi nag-isa og relihiyon, pundok, simbahan, but we lift up only the name of Jesus Christ. Thank you for the victory, Lord. Ang nabiling panahon namang itugyan kanimo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Let's start. Hallelujah. So again, our topic for this morning is the evidence of salvation. Now, nada ebidensyang kaluwasan na. Di pwede mo luwas na ko, pero luwasunon pa ka base sa imong binuhatan. Gano'n din, Pastor?
Unsa na imong kaluwasan nagbase sa imong binuhatan? Wala oy. No? Di man na makaluwas tong binuhatan, pero once moingon ka nga naluwas na ka, naagin na kabag-uhan or kausaban, changes atong binuhatan, lisod po og naluwas na kanya, way nabag-o nimo. Okay? Now, speaking of salvation, mag-una kita diri mga igsoon sa unsay gitawag og salvation or unsay atong himuon aron maluwas ta. Okay? Ana na siya. So, atong tanawon diri igsoon ang balaang kasulatan. Una, kay magisgot man tarog the evidence of salvation, but before we tackle or we discuss no about the evidences of salvation, mga ebidensya sa salvation kaluwasan igsoon. First, let's talk about salvation. No? Kano sa ata maluwas? Okay? Unsay buhaton or maluwas ta? Okay? Mag-una sa diri. Anyway, atong i-shout out basin na mga nagtan-aw diri nga mga bashers na to ba kay naaro ba gyud tigbas na to hangtod karon naa sa mga bungahong Kristohanon 2.0. Igayagaan lang ta pero okay ra man na, igayagaan na. Kay ilahapon na ato hapon ni. So padayon lang sila bas, padayon sa tagpamunga. Siguro di sila kadawat igsuon nga kaning atong gibarugan ba nga pagtulunan or gibarugan nato karon igsuon nga prinsipyo or doktrina makapabag-o sa bisan grabe ka kriminal. Kay siguro sa ila normal rang mga nalulong sa nagkabit-kabit, normal ra na nalulong sa makadaot nga bisyo. Mao na nila, normal na nila ba? So siguro katawaan ta nila kay wa sad sila ka-relate nato kay wa pa man gud sila kasulay nga parihan ako ba nga dalhon ng taog rehab nga gibag-o sa Ginoo. Wala pa sila kasulay nga banggitang palahubog unya gibag-o sa Ginoo kay normal ra man nila. Mao na nga mao ko na tinuod igsoon once ang atong experience wala na encounter sa uban di sila ka-relate. Mao nang igayagaan ta katawaan ta kay normal ra man nilang sala. Normal ra nilang maglunang sa sala. So ilahapon na ato lang silang respetuhon kay sila man na sumao po na ilang pagtuo nga sakto sila bisag hiwi ang binuhatan. Ilaha sad na. Wala ko sila hukmi kay diha sad ko gikan. Kasabot ko nila. Mga kita padayon ta sa bag-ong kinabuhi nga giusab sa Ginoo. Kay daghan pang mga naas dautan nga makaamgo pinaagi na to. Pareha na ko grasya sa Ginoo. Dili na ko kaihap kung pila na ka kriminal igsuon idool sa Ginoo. Kay ako ang gigamit sa Ginoo kay kriminal masag ko sa una. Nga na bitaw ang uban ni sigigbas na to wa kasabot ana. No? Kung nakasulay pa lang sila og unsa ka milagroso ang Ginoo nga atong gilagaran, makaingon gud sila tinuod jud ay. Amen. Mao na. Now, again, our topic for this morning is about the fruit of salvation. But before that, let's talk about salvation first. Kay di sa ta magisgot og na ebidensya or resulta or bunga sa kaluwasan. Magisgot sa tagkaluwasan. Kaya ron ma-sure ba kung luwas na bagit ta? Kaya ang uban namay ubang mga prinsipyo igsoon nga adto ra daw ta may bawaan nga luwas kung mamatay na ta. Buhi pa daw ta, wa pay siguro. Medyo na ay punto. Pero kung mamatay ka nga naay Ginoo naay Kristo, sigurado man kang luwas naay relasyon ni Kristo. Ang Bible igsoon, maluwas jud ka bisan buhi pa ka. Tanawa. Kaluwasan sa ta. Roma 10:9, tanawa. Maluwas ka kung ipahayag. Again, Roma 10:9, ingon si Pablo dire igsoon. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. Og sa kasing-kasing mutuo dara ka nga gibanaw siya sa Dios. Ang Dios magapanalangin sa imbalang pulong. So, klaro kay dire igsoon nga kanus ata maluwas, di ba? So pwede kaayo nga maluwas ta, buhi pa ta. Ang tinuod igsoon kanang patay na wala man na chance maluwas na. Tanawa. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. Mao ni, maluwas da kung atong isugid nga si Kristo mao nga atong Ginoo. Og sa kinasing-kasing mutuo, so pagtuo. Okay? So, ang kaluwasan sa diyang mutuo ta ni Jesus nga siya ang ato ang Ginoo, unya gibanaw siya sa Dios. Kay maoro na kaluwasan by faith ra. No? Wala ka gihimo ang bisag unsa, ning tuo lang ka. So meaning ang kaluwasan igsoon sa pagtuo ra ginato. The moment we believe, we have faith in Jesus that He is our Lord, He is our Savior, we believe it in our heart nga gibanhaw siya sa Dios igsoon din. Luwas na ta ana ra. Matod pa diri sa buhat sad about kaluwasan sad ni.
buhat 16:31, no? Katumaning ang gwardya igsoon nangutana ni Pablo ni Silas kung unsay buhaton nga maluwas sila. So si Pablo ug si Silas nitubag diri sa buhat 16:31. Sila mitubag sa ligi, sa laing version, tuohi ang Ginoong Hesus ug maluwas ka, lakip ang imong panibalay. So naagi po ng pagtuo. So igsoon ang ato ra ding buhaton aron makabaton tag kaluwasan, ato lang tuuhan sa atong tibuok kasing-kasing, no? Si Hesus nga maoy nagdupa na to ibabaw sa krus o gibanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Okay? So mao na maluwas na ta pagtuo by faith. Now, kung nagtanaw mo karon diri nga ning tuo mo ni Kristo nga siya nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron makabaton tag kaluwasan, kapasayloan og matubos ta atong salaig ta sa atong salaig suon. Ming tuo ka with all of your heart. Amen. Maluwas ka kay mao man na pagtuora. Now, next. Unsa may ebidensya nga naluwas ka? Kay nga ni igsoon, ang gusto ipaabot ani ni Pablo igsoon, Pablo man ni puro. Okay, Roma nya sa buhat si Pablo man si Silas no nga motuo ta ni Kristo. Ang gusto ipaabot ani ni Paul igsoon, atong palawman ni nga naagi tay gitawag og relationship, intimate relationship ni Jesus. Mutuo ta niya, ato siyang tuuhan sulod sa itong kasing-kasing dawaton nga siya atong manluluwas, no? Natay relasyon ba? Sa una, wala pa tayo relasyon niya. But now, natay commitment. Natay relasyon ni Jesus. Now, kung imo na siyang buhaton, 100% na nakay kaluwasan karon. Now, naalang tay, tanawon po nga ebidensya. Kay mao man itong topic karon, the evidence of salvation. Kay dili man po tanan ning tuo igsoon. Kay ingon bitaw ang kay na may uban gud ming tuo ra baba ra taman pero wa sa buhat kay mao bitan niingos Jesus nga dili tanan nagtawag nako Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa langit. Pwede man ang uban ning tuo pero tuo lang dai ba dili kinasing-kasing. Dili jud gitawag genuine faith from the heart. Amen. Ang ingon sa balang kasulatan kung atong tuuhan sa atong kasing-kasing, meaning heartily we believe, we have faith in Jesus that He is our Savior. Nga siya ang nagdupa na to ibabaw sa krus sa Kalbaryo, maluwas ta. In other words, nanatay relasyon ni Kristo, makabaton tag kaluwasan. Si Pablo na po ding soning paluap. Ug iyang gibulgar sa iyang pagpaluap igsuon. Kung unsay mahitabo nato sa diyang makigrelasyon ta ni Kristo. Kung unsay mahitabo nato sa diyang nakabato na tag kaluwasan. Ingon siya diri, teaching ni ato ay kason karon teaching. 2 Corinthians 5:17, one of my favorite verse. 2 Corinto 5:17. Ingon diri, kay bisan kinsa nga nahiusa or nakigrelasyon ning tuo ni dawat, okay, ni Kristo, bag-o na siyang binuhat. Again, look at me, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Mao ni ebidensya. Mao ni ebidensya sa kaluwasan na himo tang bag-ong binuhat. Dili pwede moingon tag naluwas na ta. Pero maora gihapon ka sukad sa imong pagdawat sa Ginoo. Maora gihapon imong kinabuhi sukad nga imong gituuhan si Kristo gipapuyo sa imong kasing-kasing. No? Dili pwede nga moingon ka, Lord Jesus, I accept you as my Lord and Savior and Master. Pero ikaw pa'y magbuot-buot. Meaning, once moingon ka nga ikaw na akong master. Unsay master? Ang master, it means siya ang magbuot, kita sulugoon. Amen. So, dili ta pwede magbuot-buot og himo igsuon kung wala gitugot sa master. Meaning, unsay isulti sa master mo isundo na to. Mao na tinuod igsuon. Amen. So, giingon ni Pablo diri igsuon nga naay gitawag og resulta. Okay? Naay gitawag og ebidensya sa kaluwasan or ebidensya sa atong pagkahiusa ni Kristo or pakigrelasyon ni Kristo. Ang ebidensya mahimo daw tang bag-ong binuhat. Mabag-o ta. Ang daan atong pagkatao, atong gilubong igsoon, mao na gitawag na born again, na banhaw ang bag-ong pagkatao. Namugna, mitunga ang bag-ong pagkatao. Ang kaniadto natong kinabuhi nga dautan, nilabay na bag-o ta, mao na ebidensya sa kaluwasan.
Dili pwede mo ingon ka og naluwas na ka, mo claim ka og naluwas na ka, pero base sa imong binuhatan, luwasonon pa ka. Kaya ang tinuod nga naluwas igsoon, na free ba? Gikan sa gapos ni Satanas, gikan sa gapos sa makadaot nga bisyo, gikan sa siyabo, inom, sigarilyo, unsa man diya nga makadaot, anything that can destroy our body, which is the temple of the Lord. Amen? Gapos na, once nakaka ng addiction, pornography, masturbation, gapos na ni Satanas. Once moingon kang naluwas ka, meaning gibadbara na ka, nabugto na ang mga talikala ni Satanas. Meaning, wana ka nagpabilin sa kangit-ngit, naglakaw, nakakaroon sa kahayag, mo na tinuod nga naluwas. Kaya daghan mga tao karon magsige pa jog away, magkig-away sa Facebook. Nya ako usay kaya ako man patulan kay anang labi-labi ng wakoy lingaw, ako ra pong patulan. Pero wala kayo na ako giseryoso kay kabalo man ko nga di na sila maminaw, no? Magkataw-katawar ko kay sa una ako nang giseryoso, mag-struggle ko kay mubarog man jud siya nga sakto siya, no? Sa Facebook dahan kasi magmakig-away nga mao na kamo mga kuan mo, mga tinukod og tao, mga kuan. Ano ba? Daghan kay sila gisultin to mga sulpot or unsa diha, mga demonyo daw ta. Pero igsoon kung atong basihan ang binuhatan kinsay demonyo. Amen. Di man ta manaway pasultion na daw itong binuhatan. Amen. Sama sa akong gipost igsoon these previous days, dili naman kinahanglan nga musinggit ta nga luwas na ta or Kristohano na ta. Pasultia ang atong binuhatan. Diha mailhan kung tinuod bagitang nakatagamtam og kaluwasan. Amen. Dili pwede ang baba sa korte mo daog kinahanglan na ebidensya nga lig-on. Na gitawag sufficient evidence igsoon. Amen. So mao ni igsoon nga nagisgot ta karon sa ebidensya sa kaluwasan. Matud ni Pablo, kung tinuod tang adunay panaghiusa ni Kristo, kung tinuod tang adunay hingpit nga relasyon ni Kristo or nakabaton na gitag kaluwasan, because we have a relationship, intimate relationship with Jesus, ato na siyang gituuhan, we believe it in our heart, nga siyang nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo, then mo claim ta nga naluwas na ta, di pwede nga way mausab nimo. Di ta pwede igsoon mo ingon nga, naluwas ta, but still, we remain in the darkness. Matod pa ni Jesus, ingon siya, kaya ang meaning manggod aning moingon ta nga naluwas na ta, or na natay relasyon ni Kristo, meaning, ning sunod na ta ni Kristo. Again, akong balikon. Ang buot pasabot anang nakabato na takarog kaluwasan, no? Nga libre, or nanatay hingpit nga relasyon ni Kristo. Ang buot pasabot na igsoon, ning sunod ta ni Kristo. Nahimo na tang followers ni Jesus Christ. Unya ningon man si Jesus sa Juan 8:12. Unya si Jesus mingon usab sa mga Pariseo. Kaning mga Pariseo, maayo kay nig ba ra ni taman. Maayo kay nig balaod ni Moises. No? Sa karon pa ni, maayo nig Biblia, maayog doktrina, pero hiwi ang binuhatan, walay alignment. Ewa misibo ang ilang lihok sa ilang baba. Yes, tinuod na. Ingon si Jesus sa Juan 8:12. Unya si Jesus mingon usab sa mga Pariseo, ako maong kahayag sa kalibutan. Ingon si Jesus, I am the light of the world. Tanawa, ang musunod kanako. Again, ang buot pasabot anang luwas na ta or nanatay relasyon ni Kristo. Buot pasabot na ning sunod na ta ni Kristo. Unya unsay giingon ni Jesus, ang musunod kanako dili na gyud maglakaw diha sa kangit-ngit. Ang ebidensya nga naluwas na ta mao ning sunod na ta ni Kristo, nanatay relasyon ni Kristo, di na ta maglakaw sa kangit-ngit. Mao nay ebidensya sa kaluwasan. Wala na ta naglakaw sa kangit-ngit. Ingon si Jesus, ang musunod kanako dili na gayud maglakaw diha sa kangit-ngit, kundili makabaton hinuon siya sa kahayag sa kinabuhi. In other words, maglakaw na ta sa kahayag. Saktong gingon ni Pablo, ang daan nangagi na, ang bag-o ni abot na. Ang bag-o nga ni abot na, it means igsoon nga nanata karon sa kahayag. Ato nang gibiyaan gitalikdan ang kangit-ngit, mao nay ebidensya sa kaluwasan. Kay nowadays daghan kay magsigig pangugat sa Facebook, sigig panghagad og debate, sigig pangansaw sa laing tinuhuan kuno kay mauna mga demonyo. Pero kung atong basihan ang ebidensya sa kaluwasan, hiwi kayo. Kay ngano man naikabit
lulong sa makadaot nga bisyo, adik og mga pornography, daghang gibuhat nga wala nahimong maayong ehemplo. Meaning mga igsoon, ang tinuod nga nakabaton og kaluwasan, ang kinabuhi panalangin na sa uban. Ang kinabuhi igsoon, nahimo na ng kahayag iwag, ngang nas kangit-ngit malamdagan, ang nas kangit-ngit, no, makabaton og kana bitang kaluwasan pinaagi nimo. Kay ngano man, ikaw may hinungdan nga ma-expose bitaw sila kay hayag man kanya mo adto kas ngit-ngit mahayagan sila, so makaamgo sila ba pinaagi nimo kay naamang kas kahayag. Mao nay tinuod nga ebidensya sa kaluwasan, nagkinabuhi na tang balaan ang atong kinabuhi kaniadto nga lulong sa illegal nga droga sama nako, lulong sa makadaot nga bisyo, mga kahugawan, mga laway-laway, pornography, masturbation, sige pangamang o babae o lalaki, pangabit unsa man da igsoon, sauna na wala pa ta naluwas, mga gapos na nato kaniadto. But speaking of salvation, it means gisave na ta ni Lord, nabugto na ta diha sa mga talikala ni Satanas. Mao na ebidensya sa kaluwasan ni igsoon, nakabato na tagkagawasan gikan sa mga kabuang nato kaniadto. Bag-o na tong kinabuhi, mao na ebidensya, the evidence of salvation, new life at transformed lives. Mabitong say maluoy ko nang mangbas na ko igsoon kay grabe mong hapak istorya. Basta sikunsala ilang iyaw-iyaw ana, no, iyap napatoy nang bas na to igsoon nga singa na tong yang Facebook, demonyo ang sulpot man siguro, demonyo, take note niya, demonyo ang sulpot, mao na siya baser na to na ya ihang day times nga iya kong gisindan og mga ebidensya nga naipastor na priso, naipastor ng rape nya waday kwenta ang bikas. So ako po siyang gisindan, i-search po ni palihog be kung wala bay isyo, ang kadautan walay gipili. So ayaw tanawa ang side na mo, tanawa sa dampikas kung wa ba po na mga shortcoming diha ang imong gituuhan, tanan nakasala. Amen. Nya sige siya glabay, ako siyang ginan nga, yes tinuod na Brad, demonyong sulpot na ay pastor na priso. Ako mismo dili ko ignorante na kay sige kog sulod og prisuhan nagwali. Dagang pastor na priso pero naapoy mga pari na priso. Patas ra ta. So ayaw tanawa ang side na mo, tanawa sa nanginyuha. Ako siyang giingnan. And speaking of pastor nga ng rape, pastor na priso, ang pangutana dia Brad, ako ba na? Di man na ako. Tagsa-tagsaman tag pangatubang sa Ginoo. Ihapon na unsa iyang struggle. Anak. Amen. Ana na siya mga igsoon. No. So balik ta igsoon sa ebidensya sa kaluwasan. Ang ebidensya gyud sa kaluwasan igsoon nga lig-on kay nga ebidensya. Kanang kinabuhi na to nga nay tinud-an na kababuhan. No kay kung maingon ko tag luwas na ta, meaning human na ta gi-rescue ba? Na-rescue na ta. Na-redeem na ta igsoon. No? Na-rescue na ta ni Lord. Meaning, na-rescue ta. So, wala na ta diya. Di na ta rescue nun. Amen? So, wa pa ta naluwas sa una igsoon. Gapusta. Gapusta sa makadaot nga bisyo, illegal nga droga ba to, pagkapalahubog, sigarilyo, unsa man diya. Gapusta. Unsa man ang mga addiction na to, nga wa malipay ang Ginoo. Luwasonon para sa una, gapusta na. But the moment we believe, we accepted Jesus Christ as our personal Lord and Savior, nakabaton tag kaluwasan, it means nabugto ang mga talikala. So meaning nakagawas na ta. Mao na ebidensya nga luwas na ta, nakagawas na ta, girescue na ta. Di pwede nga moingon kag luwas na ko pero nagpabilin kang gapos. Moingon gali ka og luwas naman ko nito ako ni Kristo pero nagpabilin kang gapos, di na tinuod. Pasabot luwasonon pa ka. Kaya ang tinuod nga nakabaton og kaluwasan or yes, ang tinuod nga na-save, nakagawas na nanay kagawasan gikan sa talikala ni Satan. Walay muingon nga naluwas na siya, nga nagpabilin sa kangit-ngit. Naagi na siya sa kahayag karon. Ingon si Pablo, ang daan ni agi na, ang bag-o ni abot na. Meaning, ang bag-ong kinabuhi, maunay ni abot na to, maunay lig-ong ebidensya sa kaluwasan. Amen? Maunay tinuod. Muna sakto ni gingon ni Estrelita ang born again dili relihiyon, sakto na born again. Muna born again. Na bag-o ang bag-ong pagkatao ba mitong nga born again. Ang bag-ong ikaw di na relihiyon, no? Mauna. It's biblical, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Unless nga watay tinud-an na yung kabag-uhan nga bag-o na itong pagkatao ba, no? Namatay, gilubong ang atong daang pagkatao. Murag nabanhaw ang just like what happened to Jesus in 3 days. Nabanhaw siya. Born again, na tao kalit. Pag-usab, again God, pag-usab niya. Bag-o na nga pagkatao.
namatay ang daang pagkatao. Mao na ning ingon si Jesus, I am crucified with Christ. Ilansang ako kauban ni Kristo sa cross. Ang daang pagkatao gimina na namatay, nabuhi ang bagong pagkatao. Mao na gingon ni Pablo nga ang daan ni agi na, ang bag-o ni abot na. Ang gusto ipabot ni Pablo nga ang bag-ong kinabuhi ni abot na. Ang akong bag-o nga pagkaako ni abot na. Nung wala na ko sa kahugawan, kalawayan ug mga kabuang kadautan, bag-o na akong kinabuhi. Sukad nga naa si Kristo, mao na ebidensya sa kaluwasan. Dili pwede nga magsigita og singgit nga naluwas na ta niya. Kung ang uban ra ba jud kusog kay kana ra ba yung mga luwasunon pahinon, mao kusog manaway sa akong nabantayan. Kaya akong nabantayan igsoon silent ra kay nang naluwas na gid nga tinuod nang naay kabaguhan. Gawas na ako igsoon sabaan man jud ko kay ako man gyud ning ipanabi ang gibuhat sa Ginoo kong kinabuhi. No kay of course kay di po na ako ni sayangan og giunsa ko sa Ginoo pero akong nabantayan igsoon kasagaran manghilabot. Mao po na kana am kong karakter nga manghilabot way respeto. Luwasunon ba na? Pride ba na? Pride chicken. Amen? So, mo na mga igsoon nga naagi gitawag og evidence or ebidensya o resulta bunga sa kaluwasan. Kinabuhi nga nay tinud-anay kabag-uhan. No? So, but don't get me wrong, dili ibo pasabot igsoon nga ang akong kaluwasan na nagdepende sa buhat. No. Ang buhat nga maayo, trapor na atubangan sa Ginoo. Ang akong gusto ipaabot nga sa dihang imong gidawat si Kristo gituuhan isip manluluwas nimo, musunod ang bag-ong kinabuhi. Musunod ang pagkabuutan. Sa una salot kas katilingban parihan ako karon daghan ang mapanalanginan silingan. Amen. Ana na mo na ebidensya sa kaluwasan, dili ka pwede maghinambog mo claim nga, oh I am saved, I don't need you, need your preaching or unsa na no. Luwas na ko. Pero tanawang binuhatan ay kabit. Lulong sa makadaot nga bisyo. Sala din ang lulong sa makadaot nga bisyo, pastor, magbuot man ka nga di man na imong kwarta. Sala. Ingon si Pablo atong lawas templo sa Dios. Ingon siya himayaa ang Dios sa inyong lawas. Kanang makadaot nga bisyo, makadaot gani. Nahimaya di ang Ginoo nga makadaot man, wala, sala na siya. Umingon kag luwas na ka panggapos ka diha, then think again. Kinahanglan kag kaluwasan. Ang tinuod nga naluwas, nakabadbad na, nakagawas na sa gapos ni Satanas. Muna ebidensya sa kaluwasan. Nakuha na to? Amen. Mao na, di na si kikingog kaluwasan. No? Atong binuhatan, atong aksyon, atong lihok, diha makita. Mao na, diha ikson, diha ta pwede hukman kung naluwas na bata or luwasonon pa. Mao na ningon si Jesus, akong balikon, sa bunga makita. Dini katapusang mga adlaw na manunga, mga piki, mga mini, kuno propeta, magtutudlo. Apan mailhan ninyo sila sa bunga. Ayaw mo pag-apas o milagro. Kaya ang demonyo pwede makahimog milagro nga mga maayong masakiton, makatag-ano. Ari, atong basihan ang kinabuhi kung nabag-o ba. Amen. Kaya bisan ang mga orasyonan, unsa man diha nga mga wana nga lagad sa Ginoo, makabag-o, o makahimo man ng milagro. Kay according to the Bible, the Word of God, the devil himself can disguise as an angel of light. So pwede ang yawa mahimong anghel. Mura siya pwede siya makahimog milagro pero di ka badlungon sa binuhatan nimong dautan. Amen. Lahi ning naluwas ka nga tinuod kay ngano man ay ebidensya nga tinud-anay kabag-uhan. Amen. So mao na igsoon atong mensahe karon. Sa tanang nagtan-aw karon nga gibati nimo nga yes, sure na jud ko pastor nga naluwas ko kay lahi na niya akong binuhatan karon akong kinabuhi di na pareha kaniadto. Kung mao na igsoon din padayon ta abante ta. Amen. Kay ingon si Jesus ang mulahutay sa walay katapusan mao'y maluwas. Amen. So kita nga ning claim nga naluwas na ug ikaw mismo kabalo kay na ebidensya din. Usa taron sa primary target sa kaaway kay di gusto ang yawa igsoon nga mupadayon ta, gusto sa yawa nga mubalik ta. But ikson mao ni timan-i karon nga nakamata na tas kamatuoran, there's no turning back. Abante ta. Madagma man ta bangon unya padayon. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your wisdom, for your word this morning. Salamat nga imong gipahinumduman sa ebidensya sa kaluwasan Ginoo nga nadyo tinud-anay kabag-uhan. Lord, himo aming kahayag, himo aming iwag niningit-ngit nga kalibutan Lord kay gusto namo makahibalo ang tibuok katawhan nga naay Dios nga mubag-o, naay Dios nga kaya mohatag og paglaom sa tanang walay paglaom. Lord God, thank you, I pray and I declare nga kani nga mensahe Ginoo maghatag namo
dugang kaligon kadasig ug mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga mabungahon. Father God, without you we are nothing. Tabangi mi Ginoo nga mo ang kinabuhi mahimong living testimony, mahimong lig-ong ebidensya sa kaluwasan. Again Lord, tabangi mi nga among kinabuhi mahimong living proof or evidence, lig-ong ebidensya sa kaluwasan. Ang wala makaila nimo Ginoo, pinaagi namo. Lord, i-bless tanang viewers unsa may ilang need karon, tagbua Ginoo. Tanan unsa ilang gikinahanglan karon, milagro, problema, tagay solusyon tanan Lord God. I declare miracle right now in Jesus name. And this time Lord God, among ang kuno na nga milagro uban sa pagtuo. Himua lamang ming kapiyalan, kasaligan. This is our prayer in Jesus name. Amen. So igsoon, pasensya na mo, nagdali ko kay ang oras alas 11 na. So anyway, thank you subscribers, followers, star senders, tanan. Anyway, ako ni siyang i-download no after this, niya akong i-upload sa atong YouTube channel. Ang link nasa caption na nga live, makita ta dito na atong tanang live igso, no? So that's all for today. Pasensya na, nagdali ta. Kay magwawas ang anak 11 na. To God be all the glory, and I declare that today is gonna be a blessed day. A day that full of victory. I-bless mo ni Lord o tanang buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo. Okay? So that's all for this morning. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. See you next time.